Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Mayang adlaw sa mga nagsubay o mga tigpaminawan sa Istoryang Kahadlukan YouTube channel. Isulay ko padala sa inyo kining akong experience nga kahadlok. Kaya consider ni nako as horror experience sa akong life. Unta, inyong mabasahan. Itago lang ko sa pangalan nga Ruel. Nahitabo din ni akong horror experience katong tuig nga nagpadulong na ang adlaw sa kalagkalag. Ako nga klase sa tao nga moadto sa sementeryo nga wala pay adlaw gyud mismo sa kalagkalag. Kay lagi, samukan ko sa mismo nga adlaw na gyud. Samukan ko kung daghang tawo sa pasad, di ko ganahan og linya-linya sulod sa sementeryo. Nagdumdum na gyud ko ana matagpadung sa kalagkalag aron muuna na lang ko og dagkot ug unya dala na lang pud sa pagpanglimpyo sa puntod unitso sa akong mga minahal sa kinabuhi. Adlaw di ito nga Lunes mga pasado alas 2 na sa hapon nga naka-decide ko nga moadto sa sementeryo aron modagkot og una. Paghuman ako og kaligo dayon ilis milarga dayon ko og sakay sa akong motor paingon sa sementeryo. Sa may gate pa lang dito ko mipalit og balik 20 nga tagdos nga kandila ug tag 20 pun nga buwak aron ihalad na ako. Pasulod na ko sa may gate sa sementeryo unahan na ako'y nakita nga bata nga sa ako ang pananaw na kini sa pangidaron nga 11 o 12. Niagi ko sa iyang tungod. Niingon siya nako nga palitan daw nako siya kandila. Mibalibad ko niya kay di na ko mupalit kay nakapalit na ko dito sa may gawa sa gate. Nilingi siya nako ang nitan-aw pud ko niya. Pero nahibulong ko nga pagtan-aw nako siyang mata, luya kaayo siya gnaong. Mura bitaw og kanang walay tulog nga bata. Gipangutana pa nako siya nga naunsa siya. Basin gigutom kay ako na lang unta siyang palitan og pagkaon. Mitan-aw ra siya nako ug wala magtingog. Mao tong mipadayon na lang kog lakaw sa unahan aron moadto nako sa gilubungan sa akong lulo ug lula. Kay mahapunan unya ko. Nahibong ko sa akong paglakaw padung adto. Galit lang na ay gasunod nako. Ako kining gilingi. Sa akong paglingi, ato madaing bata nga babayi. Asa ka ni siya? Ako siyang ipangutana nga asa siya. Nilingi ra siya og miingon nga palitan lagi daw siya og kandila. Nya padagkutan niya ang puntod nga naa sa likod nga bahin sa mga gilubngan sa akong lulo ug lula. Nakuratan ko sa iyang giingon. Kinsam ka ning bataa di ay? Pangutana ko. Motong niana na lang ko nga ambi na imong baligya ang kandila be aron ato na idagkot apil. Igunsam din nimo ang imong padagkutan. Pangutana nako niya. Si Rachel man na iya, wa man gud na siya araa sa iyang pamilya, kung pa niya. Nahibulong ko nganong kaila siya nga Rachel ang nakalubong didto. Paghuman niya gatag sa kandila, giadto na ko og una ang iyang giingon nga padagkutan aron mahuman na og mopauli na ang bata para makaampo pasad ko sa akong lulo ug lula. Nagpagawas na ko sa puspuro ug nagdagkot ko sa kandila sa puntod nga ganlag Rachel. Ug pagkahuman, nangutana ako sa bata ug igunsa ni niya. Iya bining amiga o iyang igsuon. Wala siya motingog. Ako ang gibasa ang lapida ug ang naay nakasulat Rachel, 11 years na sukad siya gilubong ani nga sementeryo. Nagsiga pa ang kandila nga akong gidagkutan ug tuod. Nangutana ko sa bata pagbalik nga naa sa ako ang luyo. Kinsa man tuod di imong pangalan inday? Kung nganong naaman ka diri sa sementeryo? Unsa man din nimo si Rachel day? Mitubag siya nga. Si Rachel man kuya. Isiga ako mata ug galit lang kong pamugnaw sa akong pamati. Pagkadungog nako sa bugnaw kaayo nga tingog pagasulti sa pangalan. Nagduha-duha ko kung mulingi pa ba ko sa likod o dili. Namarug na akong malahibo ug wa ko kasabot. Sa akong kahadlok, didiretso na lang ko og liko paingon sa diin gilubong ako ang lulo ug lula ug na sign of the cross na lang ko. Wala ko ilingi-lingi sa likod. Mura kong kadaganon atong orasa tungod sa akong kahadlok, pero hinay kaayo akong tiil inigtikang. Sa layo nga dapit, nakadungog ko og naay bata nga miingon.
Salamat kay imo kong gidagkutan niya ha. Naa na gyud ni duaw nako. Hilingi ko nga nakita nako ang batang babayi. Sa akong pagtan-aw, mao kadto ang bata nga nagdala og kandila. Pero sa akong nakita na, nakaputi na siya og sinina ug nag-smile siya nako. Perti na kong kuyawa og kalit lang nawala siya sa akong pananaw. May diretso kog lakaw nga dagko kayo putikang pagawa sa sementeryo. Ug nakasugat nako ang caretaker nga naigo nako sa akong siko tungod sa kapaspas nako sa paglakaw. Natumba siya ug dito nibalik akong ilirat nga nakapahadlok nako ganiha. Ipabarog nako siya ug nangayo og pasensya kay natumba siya tungod sa akong pagdali-dali. Nangutana siya nako kung ngano daw mura kuno kog nakakita og dili ingon nato. Itando na lang ko ug niingon na lang ko nga tungod sa ako ang nakita ganiha gud. Ana bata diri nanindag kandila ni sunod yun nako ganiha ug mihangi nga padagkutan daw ang puntod nga naa sa likod ng gilubungan sa ako ang lulo ug lula. Unya di ay to, siya man di ay nakalubungad to. Nahinabi na lang nako ang lalaki na siya daw ang caretaker sa sementeryo ug miingon siya na naagid bitaw kuno'y bata diri nga nanindag kandila magsunod-sunod. Dugay naman ang sigig paramdam ng bataa diri daw. Kay lagi, luoy daw kaayo kay wala na'y pamilya nga miduaw niya. Nagkita po day mo sir? Pangutana ko sa caretaker. Nakuratan ko sa giingon sa caretaker ug miingon na lang siya na iampo na lang pud ang bata ug apil arong mahimutang na pud siya. Nangita ra daw ng bataa na naay mutagad niya kay wala na handom niya. Sukad-sukad, wala na miduaw daw niya. Kapilan na po daw sila magkasugat anang bataa kung pa sa caretaker pero di lang niya tagdon. Kay wa man siya magpahalata nga nakakita siya og mga dili-ingon na tukod. Mitando na lang ko, migawas na lang sa sementeryo ug nagpalina na lang ko. Sa sunod na lang ko manglimpyo sa puntod sa akong lolo ug lula kay nahapunan naman hinuon ko. Magpauban na lang ko sa akong mahig-agaw para mahumandayon aron inig November 1 ug 2. Limpyo na ang lugar. Maong tagaduaw po nako sa sementeryo, apila na lang nako og dagkot ang bata sa likod para malipay siya na ay nakahandom pa niya. Usahay magpakita nako ang bata, hindi nako mahadlok. Kita gakita nako niya, smile man siya nako, malipay kayo ihang dagway. Ug maoro to kong gustong i-share sa inyo ha. Diri na lang kutob. Daghang salamat sa pagbasa sa akong story. Daghang salamat, Istorya Kahadlukan. More stories pa sa inyong YouTube channel, Facebook page.